Okay, mayong mudto no usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud ta mga igala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan CNA Catechesis on Air og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw no usab karon nga Sabado, Pizza 22 na makini. Oy, 22 na yun mahigala. Wala na gilaing 22. Pizza 22 na ining bulan sa Hunyo, no, June 22. No, karong Lunes pohon, San Juan, no? Mga ligo na putag dagat mga higala. Muna na atong topic, no? Muna topic na to karong Lunes kabahin ni San Juan atong ipasabot kini mga tradisyon na to, no? Kabahin sa pagpangaligog dagat. Kaya ang uban, dili maligo kay kapoy siguro no, pero kanang pagkaligog dagat bitimpong San Juan dako kaya ikatabang nato ako niya nang isa-isa ninyo naon niya ingon man usab atong timbayaon usab ang maing mudto nga atong talahurong obispo Bishop Julito B. Cortez, station manager si Father Rama Ata, may hapon Father Ram, may mudto Father Ram, igi man usab ang atong station manager sa Actin Basay si Brother Elmer Lugatiman, may mudto kanimo Mer og sa tanan nato nga mga kaigsuonan dira sa Actin. Labi na gyud ang pamilya ni Brad Elmer, no? Si Kintoy, kumusta na mo dong, no? Bayad na kay Apo, no? Kay si Elmer nga manigsaka, dugay-dugay na kung hinulat ini nga mangimbitar unta ning batar makahigop tag sabaw, murag wala pa mampod. May muto ni mo di Mer, no? Gahulat-hulat kung kanong sa mata makahigop og init nga sabaw ining Elmer, wala pa mangyod na lang na. No, may muto na kanatong tan, may muto ka mo nung building. May muto sab kanimo pa na, sa tanda dato mga tig paminawa ni imong programa sa kahanginan. O gimano sa Mr. Cheng, may muto sab kanimo Mr. Cheng. May muto sab kanimo pare no, sa tara to mga kaigsura na minaw ka kanato no. O gimano sab atong timbayan po nimong pag-umangkon Mr. Cheng no, si Astrade. Di ba pag umangkon mo na nimo sila ni? Oh, mama na sila, kana sila good si Alice Go, kuda sila man sila ni. Unsa Mr. Cheng? Mura parente man sila ni Alice Go. Bitaw, mura-mura bitaw kitsura sila. Si Bandio 15 ug si Alice Go, no? Pero kini si Kuan, Sister Lani, no? Sister Lani, native born citizen gani, dumagitin niyo gani. Taga San Jose Extension gana, no? Si Lani. Ay muto ni muda kanimula, no? Ano, may muto na kanatong tanan mga higalan sa tanan nato nga mga kaigsuonan nga mga native born Chinese citizen, no? Native born citizens nga membro sa Chinese community diri sa tuwa na. Kini mga insik may higala dako kay ikatabang sa atong economy. Kay mo man ni sila nagmatud pa front runner sa atong mga negosyo. No? Nya swito sa ni sila kabahig negosyo man nga dako kay sila gikatabang usab sa atong ekonomiya. Manang lisod kay mabuhi ang Pilipinas ug walay insik. No? Kay sila man ang nagdala sa ato ang pangnegosyo. Kita mga Pilipino ambot ka mao ambot ang mga negosyo pero di gyud parehas mga insik mahigala ka may gyud talag negosyo. Ano? No, may mudto na kanatong tanan ari kita sa ato ang Saint of the Day. Aboy no ang atong Saint of the Day karon. Sigon diri sa atong listahan si kini sa ganatong Saint of the Day karon. Asa na to atong Saint of the Day. Dara day mahigala. Ang atong Saint of the Day karon bisag wide ng utana. June 22. Walay lain kung dili si natod pa diri June 22. Pakli ang atong santo karon si Saint John, si Saint Paulino, si San Paulino Bishop Andrew kining San Paulino Bishop o si Saint John Fisher Bishop o si Saint Thomas More Martyr o gingon usab karong adlaw sa ulog usab nato ang BVM, no? Dili Bongbong Marcos, Blessed Virgin Mary, no? Okay. Doon may unsa ang pista na BBM, Bongbong Marcos dili, Blessed Virgin Mary. Ayan, no? Now, kini si San Paulino, usa kini siya ka husband and father, forgave his possessions
to the poor, dedicated bishop, especially during the Visigoth invasion, no, si San Paulino. Unya kini si Saint John Fisher, kuan kini sa Chancellor of Cambridge University, Bishop of Rochester, and dedicated pastor of and renowned by his preaching and educational reforms, defender of church tradition against Luther and of the Roman primary against Henry VIII. Ayan, no? The Roman primacy against the Henry VIII. No? Mukini karong adlaw higala si Saint John Fisher. O kini po si Saint Thomas More, humanist and Chancellor of England, close friend of Erasmus, no, wrote Utopia, refused to support Henry VIII's divorce of Queen Catherine and his act of supremacy, patron of lawyers, statesmen, and politicians. Natutulo ka buok mahigala, no? Ang atoa karon nga santo. Unang-una, si San Paulino, dahil sunod si Saint John Fisher, ug ang sunod si Saint Thomas More. Yan, no? Mga banggiitar nga mga santo mahigala. Abi no, padayon kita sa ato nga mga buhatono ni ining kamuntuhon, medyo mubo-mubo tarong oras mahigala ha, kay baling bisihan ako sa mga panahon na mahigala, kay daghang gitag mga activities. So balik-balik atong balik-balikan mahigala kini atong topic kabahin sa Roman Catholicism, no? Of course, ang Roman Catholicism, we are basing our teachings on the historical and biblical Jesus, no? Ang uban nga mga relihiyon, biblical Jesus ra gyud ang ilaha, kay ang ilahang pagtulunan kabahin kang Kristo ila ramang nabasahan gikan sa Biblia. Kita ato gyung nadungog nga gisaysay sa mga nahauna kanato, no, manay gitawag nato sa in English og apostolic tradition, nga gipantudlo sa mga apostoles. Kay nganuman ang atong simbahang Katoliko mismo adunay koneksyon sa mga apostoles, no? Kay niingon man kini si Kristo, no? Niingon man si Kristo sa ato ang dire sa nahauna nato, no? Sa laing parte sa programa. Sa Mateo 16, kapitulo 18 sa 20, basta sultihan ko ikaw si Pedro, og ibabaw na ining bato, tukuron ko nga akong simbahan, og bisan gani ang kamatayon dili makabuntog ni ini. Ihatag ko kanimo ang mga gasa sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit, ug ang imong itugod dinhi sa yuta, itugod usab dito sa langit. Og dili lang kasi San Pedro ra. Tungod kay sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19-16, giingnan ni Hesus ang iyang mga apostoles. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw, no, inyong ha, meaning plural, himua nga akong mga tinunaan ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila pagtuman sa tanan akong gisugo kaninyo, ug hinumdumi maguban ako kaninyo sa katapusan sa kalibutan. Sa ato pa ang atuang pagtulunan mahigala gikan gid mismo kang Kristo nga gitudlo usab sa mga apostoles. Gani sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15, busa mga igsuon barug nga maligon ug pabilin kamo diha sa kikabiling pagtulunan ug pamatasan nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa bukat, no? Kung atong basahon sa pinulungan nga in English, katong mahiligon kayo in English, parehong sila ni ba, no? 2 Thessalonians chapter 2 verse 15, therefore brothers and sisters, stand firm and hold fast, stand firm and hold fast to the tradition you received from us, either by word of mouth or by letter. No, sa ato pa historical gining ato mahigala, no, gikan mismo sa mga apostoles nga nakadungog mismo sa mga pagtulunan ni Kristo. Unya iya kining gipasa ngadto sa mga apostoles o gibasa usab ngadto sa Santo Papa, no, ang the first pope si San Pedro, o gibasa ngadto sa ika 188, no, nga Santo Papa si Pope Francis, o gingamanusab sa mga kaobispohan. So muna nga ang ato ang Jesus is historical and not only biblical, no? Munay kalaina sa ato ang atong sa Jesus sa mga apostoles
o sa Jesus, sa mga Jesus natong mga Roman Catholics o ingon man usab Jesus sa mga laing relihiyon. Ang ilahang Jesus is biblical. Ang atua is historical and biblical. Ana no? So, doon ay mga pangpangatake no sa mga lain nga mga pagtulunan kabahin lagi sa kining apostolic tradition, kining gitudlo sa mga apostoles o sa mga nahauna kanato. Which is of course kanang dili pala natong mga Katoliko dili gyud eksakto kay ngano man ang nagtudlo kabahin sa mga tradisyon sa tradisyon ba kini bitawng kini mga gipangtudlo sa mga apostoles o kini sa Biblia usara ba ya usara no kay matud pa diri therefore brothers and sisters stand firm and hold fast to the tradition you received from us either by word of mouth or by letter no kining by letter mo na ang Biblia nya by word of mouth mao na kini ang tradisyon sa tupa kun imong sawayon ang usa niini sipyat ka kay usa ra may gigikanan ani mga apostoles naman kasi Kristo wala baya to nagsulat og Biblia ang nagsulat ani ang iyang mga apostoles as part of the tradition no muna no nga kung imong atakihon ang gitudlo sa mga apostoles sama ra nga imong giatake ang Biblia kay ngano man ang Biblia ug ang tradition wala gyud na man nagsumpaki klaro ba ano sa unya ang natong sabton nga ang Biblia should not always be interpreted kanang gitawag natong fundamentally kanang literal interpretation sa Bible. Tukod kay sa Bible there are 7 literary forms being used. 7 literary forms in writing the Bible. Number 1 is poetry. Number 2 is historical narratives. Number 3 is prose. The number 4 is myth. The yung didake, no, the teaching narrative, and the parable, and of course, the miracle stories. So, ito padaghan kayong mga pamaagi sa pagsulat. So, kung imo ning iliteral pagsabot, labi na kining poetry, na masalaag ka, labi na gayud kining myth, kini bang myth ba? Myth. Samot na kining parable. O imo ning iliteral pagsabot, murag maglibog ka. No? Nga muna nga, kita isip mga Katoliko, nga maoy gigikanan gyud nga may nag-translate sa Biblia gikan sa original nga mga words ni ini nga gi-translate ni Saint Jerome ang Latin Vulgate iyang gi-translate gikan sa nagkalain-laing pinulungan gikan sa Aramaic gikan sa Griego gikan sa Hebrew no gi-translate nato gikan gyud sa mga original nga text nga poetry historical narratives prose, myth, didactic, o kining parable o miracle stories. So, kung imo gani nga literal pag-interpret ang Bible, may puruhan yung masalaag ka. Nga naman, kay dili man ginaang literal kay there are 7 literary forms, no? Sila ni kasabot kay ni kuan man ni kanang journalism man kang lani na kasabot kay ni siya nga isgutan, no? Kay ko ni ana no so na nga atua nga sabton ang Biblia og kitang mga Katoliko ayaw kay mo og padaladayon og mga kana bitong pagsaway sa atuang kanang mga pagtulon-an ginamit ang Biblia kay sa ako na ginaingon ang mga gitudlo sa mga tradisyon nga atong gisunod gikan sa mga apostoles dili gyud musumpaki sa pagtulon-an nga gitudlo sa Biblia kay ngano man usara man ang nagsulat ni ana mga apostoles man ug ang mga nahauna kanato. Sa ito ba, dili mahitabo nga ang nagsulat managsumpaki ang ilang gipangsulat. Ang ilang gitudlo o ang ilang gisulat. No? Ang gitudlo nila, kining atong tradisyon, nga duha kabuk na tradisyon, no? Wali o kining gisulat o kining sa Biblia. No? Klaro ba? No? Kining wali, kining mga tradisyon, o kining gitawag atong oral tradition, o kining written tradition na apod. No? Doon na po, sa Biblia, written tradition na. No, yung mga uban pa, mga didaki uban pa. Doon na po oral tradition. Kanang gitudlo ra pero wala na sulat. No, klaro ba? Abi na balik-balikan na to na mga na. Sunod adlaw aron Lunes pohon. Kanong aron maksabtan ginato ni kun unsa ning atong pagtuong Katoliko o isip mga sumusunod ni Kristo. Daghang salamat og maayong mudto Pilipinas.